Wala kwarta dong. Ugma na. Salamat ko po. Ay, namas ko mo dong. Bahin na ninyo niya. Oh, Oh, tay. ay petugkuan. Tuba. Duta gina na yung mga diskarte sa kinabuhi. Ay, basic ra kayo ba? Oh? Dahil ra kayo isa kalibo. Hindihan ba kaya para good shit. Nah, bilang-bilang mo kwarta si Bus, di ba? Murag makatujong yung guan eh. Di. Oy. Chat grapod. Kita ka ganina nang bilang ang kwarta ba? Asa? Kato naguan man ako to kay naigon mo ko gabi eh. Gamitag diskarte sa kinabuhi ba? Naigon kasi ka ba nimo? Me, I and myself, bro. Pero sa na ada kay ko noon sa kwarta-kwarta na. Duha ka balay. Tagkinindos ang gatag isa ka libo na dayon ko. Asa dapat na balay na? Kabantay ko diha gabi kana diha oh. Gapon, nakadaog na gapon dra og nakadaog na gapon for trace. Apon to kay kuno nimo. Na. Kita ka ng mga bata diha. Oh. Sabayan na sila kay para nakikauban ba di ka maulaw ba? Taw no. Sige na, ito na ito para tiba pud sila. Kasipin ka sa kuwapod ba? Ayan imo eh. Sige. Patay ka! Stay. Tara, mas ko ta para makota-kota pud mo. Tara, mas tara! Tara! Siyempre, jogi na karabay para maka-internet ko. Tara, jogi na maka-internet ko. Una naman, ulit ang araw. Pusong nagdaan, hinabaw kailanman. Ngayon ay Pasko, tayo ay magkawitan. Pasko, tayo ay magkawitan. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Ngayong Pasko. Dong, lara dong. 5 lang sa dong kay ipit sa karundong. Salamat kol. Oh. Thank you! Thank you! Ang kuripot ninyo, thank you! Marami? Sikura! Ganda ka na mo, Klaro? Laro nga pala yan! Siguro may gatag na ons. Minasay! Ya. Basta ba day? Klaro eh. Ano man? Siguro ay gatag. Dagan kami. Siguro ate. Kuripot na ito na balay ito dito. Klaro. Adi gimitag diskarte niyo day. Wala nga. Wala mong gimigod. So, no, na nga na. Gamitin kuan ba diskarte plus estetik na mindset ba mga kuan ba mga diskarte gid na mga kuan estetik na diskarte ba. Sabay mo para babahin tanin nyo kay so, pagkaya ka ng paragsa na maguna ako na ginagamit akong estetik na diskarte o estetik na mindset. Oh. So man, main bahin natang. Main bahin. Tay ka, gitra. Tawagan mga bata. Mas ko pagbalik. Tatay kauban isa. Ano nung kauban ninyo? Tawag silang mama. Okay, pagsan eh, kita lang. Tara. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mamas po. Lamas ko po. Muka ni mga bataan ni uy. Sigbalik-balik kung pamasko. November pa, wapay Pasko. Wapajit may kwarta ron. Way bonus. Lamas ko po. Gaya eh. Uy. Wala kwarta dong. Ugma na. Ay, mas ko mo dong. Bahin na ninyo niya. Oh, Oh, tay. ay petugkuan. Tuba. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo, thank you. Salamat. Tulog sila dito. Ayun kwarta na, ayun awa.
kayo. Sa aminaw lang mo sa akong mga kuan estetik na diskarte o sa mga estetik na mindset nato. Porta dayo na oh. Oh, pila man to ang kanato? 2,000 to. 2,000 to? Aw. Sa kalibuta. Oh, sa kalibuta. So, tama kay mga kauban, ay nanikalta siya. Kuha ka ng ikaw na ibala siya. Ako ni bala to. Pangkabata-bata ko mo sila. Basahin niya, dito na tayo kita niya dito. Oh, sa G2M. G2M Ristobar. Ito sa Capitol ba? Ah, oo. Oo. Pag di kayo dito, abi-abiyon tang mga kan dito, mga tao dito. Tuman, tara ko. Oh, sige. Salamat. Apahin? Oo. No. Parang lagi ni. Dali. Ha? Singkura? Ito naman lagi ni. Dali, dito. Mga bata pa man mo. Hoy!